From 2013 to 2024, we've walked a journey filled with challenges and triumphs. Through it all, one truth remains steadfast: the Lord has been ever faithful. In every step, we held on to His commands, unwavering in our determination to live lives that honor and glorify Him. Even in moments of doubt, His guidance became our light, showing us the way forward. Be determined. It is a calling to stay firm in faith, to trust in His promises, and to persevere even when the road ahead seems uncertain. Determination is the courage to keep moving, the strength to overcome, and the faith to believe that God is always working for our good. And as we stand here today, we testify to His unwavering love. The Lord has not only listened to our prayers, but has met every need in His perfect timing throughout every season of our lives. Let us remain steadfast. Let us press on with determination, trusting in God's plan and proclaiming His glory in every part of our journey. For in Him, we find the strength to endure and the courage to rise above. Truly, with God by our side, we can face anything. This 2024, we are determined to rise, determined to grow, and determined to conquer every challenge in His name. Welcome, beloved visitors, to the Foursquare Gospel Church in the Philippines. This is the house of God, where miracles happen and lives are transformed. Together, let us march forward in faith, for the best is yet to come. Remember that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. May tungod sa napulo ka tuig namo nga gikan adtong sa Yolanda, napulo ka tuig og nining maong simbahan. Nagpasalamat jud mis Ginoo kay atong panahon na nga pagka guba sa daang simbahan, ang amo gayud nga nahuna-huna, ang among limitadong pangnahuna, nakaingon gud mi nga lisod na jud tagtukod pagsimbahan. Unya nakaingon sad mi nga bisan pagani og gamay simbahan lisod tungod sa adtong panahona, kaapiki atong panahona. Pero pasalamat mis Ginoo kay gikan adto naay mga kaigsuonan nato sa pagtuo nga hintambang sila. Unya inabagan pod sa mga kaigsuonan nato dinhi sa Matlang uban sa akong asawa o sa akong mga anak nga sila aduna gyoy pagpanglimbasog paningkamot nga kining maong building ingon ani gyud apil mig hakot og mga bato, mga bus niya sa dahil panahon nga nakulang-kulangan ang budget kaya man to'y gigamit sa Ginoong kaigsuonan nato gikas gawas. Kaingon ba nga wala yun ani ron hanala mag yun ani basta kay kanang ato pa na, pero padayon gyud ang pagpamuhat sa Ginoo sud atong napo katuig. Sud ining napulo katuig kay wa gyud pakulangi sa Ginoo. Tanan namo nga panginahanglan bisan sa material namong panginahanglan, adlaw-adlaw namong panginahanglan gitagbo sa Ginoo. Og ang simbahan hinahinay nga natukod kauban sa atong mga kaigsuonan, kamong mga kaigsuonan dinhi dako gayud mo og katabang ini kamong mga kaigsuonan sa ngano nga kanang padayon gyud ta sa pangalagad sa Ginoo bisan pag magkainunsa pa ang atong panahon, atong sa pay dagan sa atong panginabuhian, padayon gyud tag pangalagad sa Ginoo. Sa napulo ka tuig
sukad adtong pagbagyong Yolanda, nagpasalamat ko sa Ginoo nga among nakita gyud unsa ang mga milagro nga gihimo sa Ginoo, kay dihay panahon nga nakaingon mi nga dili na gayud makabangon ang simbahan niini nga dapit. Apan nasayod ta nga ang Dios nga atong gisimba o gialagaran, Dios siya nga kahibulungan, Dios nga labing gamhanan, milagroso siya nga Dios, ug way butang nga malisod nga di niya mahimo. Muna nga nakita namo nga ang Ginoo nga gisimba ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, mausab ang Ginoo hangtod karon nga atong gisimba. Mao nga ang kahibulungan gayong butang nga nakita namo natong tanan nga niya kining simbahan dinhi sa island, napahimutang gihapon bisan sa kalisod sa panahon. Mauna nga ang atong Dios kamhanan gyud labaw sa tanan, munang dili gyud kalimitahan ang iyang mahimo. Daghan siyang mahimo, maingon nga habog kaayo ang iyang hunahuna kaysa atong hunahuna. Mauna nga nahitabo nga nagapanghitabo ni ini nga dapit. Mao nga nagpasalamat gyud dako kaayo nga ang Dios nga atong gialagaran, kahibulungan gyud siya kaayo, kay daghan gyud siya gihimo. Dihay panahon nga nadiskurahi mi gani ang atong former president sa Church of the Foursquare Gospel nga si Reverend Dr. Val Chavez, nakaingon gyud nga makahimo ba kuno kita dinhi sa matlang pagtukod pag-usab ni ini nga simbahan. Unya akong gitubag si Pastor Val, ako siyang giingon nga diha sa Dios way butang nga dili niya mahimo. Muna nga nakita nato karon nga ang Dios nagapamuhat gayon ug pinaagi usab natong tanan mga kaigsunan dinhi sa matlang. Salamat gyud kaayo sa Ginoo nga naamo nagpabiling gihapon, nagapangalagad kitang tanan, kitang mga pamilya nga ni adinhi, pamilya nilang Badbik, Sister Gloria, nilang Sister Gingging, Badboboy, kauban siyang tibuok Panimalay, o sila Sister Il-El, tanan nga mga kaigsuonan, Sister Mercy Milyares, sila Sister JJ Morales, sila Sister Ringring Alcala, o ang tanan nga mga kaigsuonan, sila Sister Maymay, Brother Japet, sila Sister Lorian, o Sister Joy, nga gipadala sa Ginoo dinhing kapita. Salamat natong tanan nga naamo kanunay nagpaluyo sa mga buluhaton dinhi sa matlang mga kaigsuonan. Una nga dalaygon kaayo ang Dios nga atong gialagaran nga wa gayud butang nga dili niya mahimo. Unang salamat gyud kaayo sa Ginoo sa iyang gibuhat sa atong mga kinabuhi. O maura na ang akong ikasulti bahin sa history dinhi nga nagapanghitabo sa simbahan. Ngano nga determinado ta, ngano nga determinado mi tungod sa pagkamaayo gayud sa Ginoo o tungod sa mga kahibulungan, mga buhat niya. Kunya amo nasinati gyud pod nato, nasinati pod namo na kung wala ang Ginoo, kung gawas sa Ginoo, wala gyud tay mahimo. Unang unsa pa may lain o unsa pa may atong anang mag alang-alang pa ta, mag angan-angan pa tas pangalagan sa Ginoo. Unang gikinahanglan nato ug nakita ko nako nga ining panahon na karon gikinahanglan gayud nga determinado ta sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan determinado gayud ta, nagyud tay tumong, nagyud tay kinang masabtan nato unsa ang Ginoo, kinsa siya sa atong kinabuhi. Mo nay ngano nga determinado gyud ta aron nga ang gisaad sa Ginoo sa atong kinabuhi makabut nato, aron ang unsa man ang mga kanang mga butang nga kaayuhan sa Ginoo, kaayo sa Ginoo at usang matagamtam. Ano nga kining atong tema nga be determined, abot gyud sa among kasing-kasing ining panahon na, og tuo ko nga mao ni gipadayag sa Ginoo ining panahon na karon nga mga panahon. Be determined kita, determinado kita mga lagad sa Ginoo.
maingon nga ang atong tema karon, be determined. Nagpasalamat ko sa Ginoo niini nga tema, mga kaigsuonan, tungod kay dihay panahon nga nagbasa ko unya sige kog scroll sa libro nga akong gibasa, dihay word gyud nga murag hing untol gyud sa akong kasing-kasing kanang be determined. Unya napanalanginan ko mga igsuon ni kung nindot ayo ang mensahe sa Ginoo. Taod-taod na to nga panahon nga gipadayag sa Dios. Unya sa diha nga nag-ampo ko sa Ginoo nga Lord, unsa man ang tema nga imong ihatag sa niini nga tinuig nga pagpasalamat namo, mauning be determined. Akong gidasig gyud ang matag usa nga mga katawhan sa Dios nga adunay determinado sa paghuman gayud sa atong pagpangalagad, kay wa man tay lain nga tumong og tinguha nga muhuman gyud ta sa race nga atong gi apilan sa pagdagan. Munya di ta kahuman niini mga igsuon kung dili ta determinado sa atong pagpanglantaw sa atong kinabuhi, bisan pagdaghang mga kalisdanan nga atong sagubangon. Kung ang kining pulong nga be determined kadunay ni nga anaa sa atong kasing-kasing, sa atong unahuna, dili gayud mawala ang atong focus nga hangtod sa pagbalik sa atong Dios, nga kung determinado ta kaayo sa pagpangalagad niya, makahuman gyud ta mga igsuon sa atong tumong og tinguha. Mao na nga kinahanglan yung determinado ta, kay kung mag duha-duha pa ta sa atong kinabuhi, kung makaabot mata ni anang panahona sa saad sa Ginoo, kay gisaaran matag kinabuhi walay katapusan. Muna ang ako yung dasig nato nga kinahanglan determinado ta sa tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi, kay tinuod siya, matinud-anon ang atong Dios nga nagpili og nagtawag kanato. Muna nga ligunon lang nato mga igsuon ang atong pagtuod diha kaniya, be determined. Mao nga kamo nga niya karon dinhi abi-abi ta mo, welcome tamong tanan sa ikanapulo nga anibersaryo or ikanapulo nga pagsaulog sa kining pagpasalamat sa Ginoo niining maong simbahan. Mga kamo nga niya karon dinhi, kamo tanan nalipay kaayo ko nga niya mo kamong tanan, bikas mga makabataan, batanon hangtod sa labing hamtong, nalipay kaayo ko or kami ni pastora nga niya mo, kay dili ni mahimong thanksgiving, dili mahimo ang pagpasalamat kun kamirang duha, kamirang pamilya. Mao na nga nalipay mi nga niya mo karon. So welcome mo o enjoy sa inyong kaugalingon nga niya mo diri sipa nga ato ning simbahan, inyong ato ning simbahan tanan ato ni. Unang salamat sa iyohang pinasingkasing o malipayon nga pagtambong pod. Salamat kayo inyong tanan. O God bless niyo tanan. God bless. Praise the Lord. Salamat kay sa Ginoo, maayong buntag natong tanan. Niining mga adlaw nagsaulog kita sa ikanapulo natong selebrasyon sa atong tinuig nga pagpasalamat. Actually dili jud kay napulo ra ka tuig ang buluhaton dinhi muna nga, pero ang among pagkwenta nga napulo sukad atong pagtukod ani nga simbahan after Yolanda. Muna nga nalipay mi sa Ginoo nining kabuntagon og nalipay gyud mi ingon nga pastor niini nga simbahan sa pag-abi-abi natong tanan nga ani karon dinhi gikan sa mga kaigsuonan sa lain-lain nga mga lugar, gikan dito sa Canisco, sa Purok 4, sa Purok 7, sa dinhi sa Matlang proper, bisan pa sa Bilwang, dito sa Tubod, sa Tulingon o sa uban pang mga lugar. Salamat kayo sa Ginoo sa pag attender sa atong pinasahing adlaw nga pagpasalamat sa Ginoo mga igsuon. Muna nga mainiton kamo namong giabi-abi gayud niining mga adlaw nga niya mo dinhi nagsuportar sa atong
kalipay nga nagsaulog ta nining atong tinuig nga pagpasalamat matag higayon nga ato ning buhaton. Munang daghang kaayong salamat mga igsuon nga ni atang tanan karon dinhi. O salamat kamong tanan nga ni karon dinhi gi-welcome, gi-abi-abi mo diha sa ngalan sa Ginoo. O isipo nato nga kining atong panagtigom ato ning tanan munang dili ta magulaw-ulaw, di ta magduha-duha, kitang tanan usa ka pamilya diha sa Ginoo. Munang giabi-abi mong tanan ining mataho makabuntagon diha sa ngalan sa Ginoo. I am determined. And I am determined